and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Nagtuo ka nga dili na minyo si Mr. Martinez, ha? Janice? Minyo ko no siya. Pero, gitaban ko nog negro ang iyang asawa. Unsa? Negro? Oo, gitaban og negro ang iyang asawa. Oh, basin og ako'y iyang ipuli sa iyang asawa. Ha? Saman! Pagsudi dyan ni Soy! Ay, sus, sure na sure. Ngano di ay? Dili di ay mahimo? Yawa! Akong imo ginang kagustuhan, Janice, Oh. wa mi mahimo ana, okay? Ang amo ba, tambag lang ning amo. Kay bisag unsa o gunahon na ba? Unsa magyud tumong anang Mr. Martinez nga dad-on magi ka sa Hong Kong? Ay, mag-shopping lagi mi. Hello? Mag-shopping? Saman! Iya kong pamalitan dito og mga mahalong mga butang. Ay, unsa pa di ay, unsa pa man di ay, ay alalay sa kay baratohon. Iyawa. Basin utik, yeah, for sure. Og unya pagit ko no. Gara. Iya kong isuri dito sa mga nindot kaayo nga mga dapit sa Hong Kong. Gara, Janice. Sama sa Disneyland. Oha? Wow, hala makakita ng giyog ko sa personal ani. Gara. Naay Hong Kong Ocean Park, Lantau Island, Hong Kong Island. Bisag Oha? lantaw ka dito. Baya no! Oh. Iniguman ninyo og suroy. Asa mo paingon? Uy, siyempre. Asa pa? Mamaulis hotel nga among abtan ang. Unya, iniguli sa hotel. Unsay mahitabo? Ay, siyempre. Mangaon kay gutom good na. Mangaon. Gutom kay nagsuri-suri. Mangaon. Oh, gutom. Yaw magpangaon. Oh, siyempre. Duka naman kay busog. Mga tug. Ay. Oh. Ay, stilan makatog. Kauban ka Mr. Martinez dyan. Oh, uno? Hala, uno. Dos. Dos. Tris. Tiurok. Ay! Hala, bitaw no. Hala, bitaw no, utik. Hala ko. Usa kay buhaton ni Mr. Martinez na ako, no? Gara, Janice. Gara. Oh, Frank. Oh, yeah, Frank. Usa kay nauna ni mo. Bay? Murag amahan nimo na si Mr. Martinez. Bitaw unya bida. Bida may. Ihawon yung ka na. Wala, no? Klaro yung kayo. Bakunahan ka na. Unsa kayang ibakuna na mo, no? Sinovac? Pfizer? Astra? Oo, Moderna. Basin og Sputnik. Excited ko! Saman! Bitaw, bitaw, ay. Kutasan ko Kutas na dyan. na da. Ay mo kabalaka, uy. Dili sa taong kubugo, uy. Naibakog unsay akong buhaton, no? Kuha lang, Janice. Sorry kaya, sorry. Pero Oh. basin nagtuo ka ba nga nangilabot mi sa imong pribadong kalihukan? Ay, okay ragid kay na, Franco. No problemo. Lipay gani ko nga. Nagpakabana Now. mo na ako. Now, Oha. yan, Janice, ay. Nga naman, ibog Now, ka. Janice. Ay, dili ba? Ako ba? Nagpasabot lang na nga. Soon na mo na akong higala. Dili ba? Okay, ano mo? Yun mo, yun. Bitaw, ay, salamat kayo ninyo, ha? Mm. Pero, kung madayon man gid gani mi, ay mo kabalakan ako. Bisan tulog ingon ani ko, pero manti ko sa taong kumuamping sa akong kaugalingon, uy. Kuan mo ko dyan. Kuan mo ko. Saan naman sad? Kuan mo dyan. Sa lagi? Kuan mo ko dyan. Kanang nabalaka mi ba? Nga kung tuwar ka dito ba? Kauban ng Mr. Martinez. Tungod sa kaikog. Sugod na lang ka kung sa'y may tabo. Wala no? Eh? Wa man ko mangayo. Siya man ang i-offer. O manggani. Oh. Pero unsay katugbang sa iyang gi-offer nimo? Ha? Hi, Franco. Tubaga dyan, tubaga. Don't worry, baby. Ay, gara na siya. Ikaw pa rin ang nandito sa puso ko. Nako. Hala, no!
Ikaw ba gini yung badunggan. Nga naman ang baba na ako, ha? Ay, Hinungdan nga magselos na kanunay skati na ako, no? kaayo. Oh, Naibaw ra bigid siya. oh, Nga, unsa? Unsa? gilukatan kag passport ni Mr. Martinez ug dad-on ka sa Hong Kong. Oh, oh really? Really? Mao lagi. Oh, nyaw, sayang pong. Ha? Nasuko man to. Oh, what? Shit. Shit, yun. Hindi ko na ako makontak si Greggy. Ay na, basig nag-ilis na tog simpak. Hindi na to gusto nga sa mukon pa nimo. Kausad pa. Asan po niyo ako mangkaguulo, Sofia? Ay, gisultihan ta lang ka. Basin og mo na kibuhat ni Mr. Martinez. Sa padya, tiwasan man tani mo. Ako nagituyo, aron mahimo ng bato ang imong kasing-kasing sa mga kasakit. Unsa? Sama na kunas boxer good, Kathy. Kinahanglan nga usahay pasakitan ginang lawas para ba mahimong ligon sa umaabot ka sangka ba? Dili gyud ko mohonong. Hangtod nga magkasulti kami ni Greggy. Maayo lagi magpakita pa to nimo. Kinahanglan gyud. Asa man ro si Kathy? Nilakaw mo to. Niya, akong gitawgan. Nagkasulti mi kadiyo pero gipagngan nung ko cellphone. Mao ba? Sa hinungdan nga nasuko siya. Ambot lang ato niya. Basta kay gisugo pa ko niya nga patawgan ka. Og pugnan ka nga di mo dayon og kuyog atong Mr. Martinez. Hala, no? Nagselo siya nga ako'y dad-o ni Mr. Martinez? Ha? Janice. Saman! Nga nung magsilos man si Kati. Ay, sorry ha. Sorry gid kaayo. Pataka na gid buka ni akong bakbak. Uy, da, naunsa mo. Gara. Dennis, Gara man. gipamuong na nimo ha, gipamuong na nimo. Unsa may buot nimo ipasabot ato? Wa, da. Pasabta ko. Ay, dagidaman ra ka, uy. Ha? Sige naman. Ay, gidam gura ka. Nag-nightmare sa imong nadunggan. Ang kining kuan ba? Kining, Franco, ayaw lang gulay na sa pagsabot. Tingog Kuan is ba? ka na. Kining, Masin bang naglagot siya ba? Tungod kay kailag amigo sa sila ni Mr. Martinez. Ay. Mo ba? Anak Ragon? Unya kon amigo di ay. Nganong magsilos man siya? Unsa man. Klaro man tani. May katungod ba siyang magsilos? Utik. Siguro Oh, may panulti sorry mo. ba ya, sorry ba ya. Tay pahagi Kuan ubo ko, ko. kuan ko. Hagi- Sige dyan. Iubo pa gina dyan. Frank, sorry gid kayo Franco ha. Pero nalibkas lang gud na sa akong abil tungod sa imong gisulti nga nasuko sa cafe. O nga dili ko pa kuyugon ni Mr. Martinez dito sa Hong Kong. Ana ra gud. Okay. Okay lang dyan. Ana ra. Ay salamat. Pero time pa nga na nasuko man siya. O sa mahinungdan nga masuko siya. Bitaw. Oh. Bitaw. O ha? Tingali bang nagunahon na lang sad siya sa imong kahimtang. Naglago to siya ni Mr. Martinez. Mm. Nakaingon ko to siya nga butakal si Mr. Martinez. Hala no. Saman! Pero again and again, ayaw mo kabalaka as in don't worry. Kay. Why mahitabo na ko? As in, nothing happens to me. Ay, binisaya to. Promise. Promise. Wa lagi. Promise. Oh, hinaon. Mm. Ikaw ra gyud ang nasaya dana dyan. Ay, kaayo. Pero, ipaniguro ko kaninyo nga why mahitabo na ko. Kay. Pero, Mm. Piro di ay. Franco, hay kay maayo og mukuyog mo si Kati. Unsa? Ano? Unsay? Ako bang ingno si Mr. Martinez ba nga ikuyog mo kamang si Kati. Uy. Ngano good town? Ayaw ana eh. Bito, suwayan ako ingon si Mr. Martinez. Oh. Bitaw bay. Kuyog mo. Pilapilon sa kapagilom di abayotik ko. Ngano good town? Ay mo tinunto di ay. Diyos. Hala, no din na lagi na sinantog, musugot di ay ba. Ay bisan magmusugot pa. Ayaw gid taon ha. Ayaw gid maluoy ka. Wa ko mangandoy nga makaabot na dapita.
Ay taon pakauwaw. Ay kun yung pakauwaw yun unsa no. Kawawan ko no, Tik. Itaw dyan. Tubaga dyan. Basta dili ko. Ayaw Di mo. ka. Aw. Sige. Tagilang. Naungay. No, ginigunaw na eh. Tagilang. Klaro kay ka. Unsay sagdi lang. Unsay sagdi lang. Ha? Ay, kabalaka. Nga naman. Dyan isa. Uy, gaya ko number ka, Tebe. Kaya Ala. ako'y manawag niya. Unsa? Relax na, Kathy. Relax. Pakasamahan nga wa mo nagkaila ni Mr. Martinez. Sao man taon ako paghimo ana. Uy, Sofia. Sofia, dili taon sayon nga kalimtan si Greggy. Ilupong siya sa kalimot. Maglisod ko, Sofia. Maglisod ko. Ay, kanimo. Kanos naman ko nahimong yaya ni mo, uy. Ay, hinampak ka man dahil, Sofia. Ikaw ba'y nagtudlo na ko ani, ha? Ano, naunsa naman ni gisumbalik naman hinuong ko, ani. Ang! Kathy, gamita lagi imong utok. Patuog ko og tambagod. Sofia! Uy, hala. Si Ate Janice nang ikasulti nilang papa. Hello, Ate Janice. Oh, uy! Hala! Hello, Inday! Kumusta na kate? Ay, okay. Ragid kay ko, Inday. Larga na ka sa Hong Kong? Kana kun madayon, Inday. Hibaw di ka? Oo. Hibaw kaayo ko. Kay naglalis ko sila si Papa ug Mama tungod kay mularga ka. Ug lukatan kag passport ni Mr. Martinez. O lagi, day? Kano sa ka mularga ate? Wa pa man ma-release ang passport. Ninduta ni mo tisa. Makaadto kag Hong Kong. Lagi, uy. Di lang gid hibawaan ang swerte sa tao, day. Inday, di na ko magdugay, ha? Adto na ko, Inday, kay nihapit lang ko diri, kay gigutom ko. Sige, sige te. Oh, sige ha. Adto na ko. Sige, amping mo. Sige. Ah. Sige dyan. Ya, Sige, sana man. bye-bye. Dyan, dyan. Ato na ka dyan. Oh, adto na ko. Eh. Ihara ko si Ibranghead. Dyan. Sige, dyan. Ayaw, Kuhaan ha? ko dyan ay kay... Ha? Hindi. Ato, Nya mato na ka. O lagi, o chick, Franco, usbon na ko ha. Adto na ko. Sige, bye. ayo dyan og hinaot nga Kiat lang dagway ay. huna-hunaon nimo sa makadaghan ang mga plano ninyo ni Mr. Martinez. Oh, yes. Yes, Franco. Okay. Kalaom ka. Muulit na ka. O pa kumahibaw. Uy, pag sure, O uy. lagi. O pa kumahibaw, muulit ba ko? Ngayon mo trabaho, unsa man? Mo report ka o niya. Ambot lang. Ay, may nanawag ni mo ay. Kisap ka ni nanawag. Number man eh. Ay, basig si Mr. Martinez na. Ah? Hello? Hello, Greggy? Ikaw ba kinanawag? Hello? Si Janice ni. Dili ni si Greggy. Ka? Janice? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!